palihog makakita mong mga politiko, hinahinay na sila pangutana unsa ilang baruganan sa West Philippine Sea. Magkanga gani, managana gani, magduda na ta. Kay kung daghang kwarta ang mga Duterte, mas daghang kwarta ang China. So, posibleng gipabaha na ning kwarta sa China. Doon ako'y kaila nga sakop sa media. Wa man ko'y kalibutan sa mga kalihukan sa media karon. Nagka-istorya may tungod og West Philippine Sea. Kuratan ako. Ingon siya, Leo, sobrahan naman sa nimong komentaryo sa West Philippine Sea. Ingo, asa na ba? Siya ka na ba, imo na balikason at China ba? Sobrahan na Leo, Ingo nga naman. Siya, lalis ba na Leo? Doon na may legitimate nga ground sa China pagpangangkon sa West Philippine Sea. Balik ka sa. I-air ang ilang side, i-air sa ang side sa Pilipinas. Balansiin mo programa. Iko komentarista mo gubay. Nga butan mo ko ni mo sa akong komentaryo. Siya di ba? Para fair ka ba? Ayaw, balik ka sa China. So, mag-away mami, nangutanan lang ko sa among mga kaila, kubay na unsa man ni si Suanso. Nga nung nikalit naman yung kalami na China. Siya ba'y kuyog na itong delegasyon? Na ada delegasyon sa mga sakop sa media sa Sugbo. Kuyog sa mga sakop sa media sa Manila, sa Davao, sa babae sa Pilipinas. Abot pila to sila kabuok, gihakot sila nga to sa ang Chinese Embassy. Mo'y ni-book sa ilang flight, libre ilang flights, libre ilang hotel. Abot pila to sila kasimana, 2 kasimana dito sa China. Unya, gipasuri-suri ko na sila dito, mga TV stations, mga radio stations sa China, kipasabot ko na sila dito sa vision sa China para sa mas malambuon nga Asia Pacific. Basta pagbalik din, hiwa na. Lain na kay sinultihan. And I'm sure, dili sila lang ang mga sakop sa media gidangat to sa China. Basta pag-abot din, ngilngigal lang sinultihan. Nindot kay China, ang mga coal-fired power plant sa China, gipang-abolish na nila, gipulihan na nila o mga limpyo kay nga mga planta sa kuryente. Ang trafiko sa China, gi-improve na nila. Ang housing sa China, ngilngigan lang mga sinultihan. Pulos na aleluya sa China. So, kung nahimo ni China sa mga sakop sa media, wa ni mahimo China sa mga politiko. Mga politiko, mga imbitasyon ra may kuwang ana. Basta doon ay junket, maglumpayat ng mga politiko o kuyog. Kakuyaw. Kung hastang ato mga political leaders, gawas ni Mayor Alice Go, wa na. Gi-indoctrinate na sa China. So palihog bantay na mo sinultihan sa inyong mga politiko. Nana gani mga politiko mo ingon, may termiter tadi sa West Philippine Sea, maggubot ta diha, kuyaw na. Mao na linya sa propaganda sa China. Mao na timaan ka ng politikuha na halin na sa China. Timan-in ang mga politikuha, di ta mo pili o mga politiko nga maki-China sa umaabot nga eleksyon pohon.